Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon nga ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Unya matud pa sa stanza, sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios-Dios, palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, suk-on ko sila sa usa ka buang nga nasod. Kumusta man atong nasod ron? Katawhan o buang? Maapil na tani. Mao na ang atong nasod, ang atong katilingban, makalagot basta malimtan na nato ang Ginoo. Catholic country ta, pero ang nahitabo karon sa atong nasod, makalagot, makapasubo, makapawa sa paglao. Mo na ang mga Filipinos in town, luos na lag pangandoy nga makaadtog laing nasod. Bahala na lag mabiyaan ang pamilya basta moadtog laing nasod, kay murag nawad-an nas pagsalig nga ang atong nasod makatawhanon pa. Kana bang gitawag og sa to makabayan, makadiyos, makatao pa. Tungod sa atong mga leaders nga nalimot na sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang mga leader sa Israel gipakita ni Propeta Ezekiel unsay mahitabo nila tungod kay ila mang gikalimtan ang Ginoo. Ang ilang mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud ang ilang gipagarbo nga ilang templo nga nindot kunuhay kaayo, gitag-ana nas Ginoo nga mawa nila sa usa lang ka pagpamilok. Gihimo pag yung example ang asawa ni Propeta Ezekiel nga giingnan pag sa Ginoo og mawa na ning tanan, ayaw pagsubo. Nakasabot mo nganong giingnan sa Ginoo si Propeta Ezekiel nga kung mawa na ning pinakaimportanteng butang or tao sa imong kinabuhi, ayaw kasuko, ayaw pagbangutan, ayaw pagkaon anang mga pagkaon sa nagbangutan. Kanabang murag moingon ta ba nga kung mamatay na ng imong anak nga masakiton, ayaw paghilak, ha? Unsay pasabot ana? Nganong nga panghupaw lang, pero ay lag ipakita nga hinaya lang sad. Pero bang di jud ka mo pakita ba nga naguol ka? Unsa may gustos Ginoo di ay nga mensahe nganong mawa ang ilang templo, mawa ang ilang nasod, pero di sila pahilakon. Kibaw mos message? Wa parihata. Wa sa ko kaybaw gyud tinuod nga meaning, pero akong gibana-bana in relation sa gospel. Tanawa si Kristo, ha, unsa iyang instruction sa batan-on or nining tao nga gustong makaangkon og langit. Iyang pabiyaan ang tanan. Insa ibaligya ang tanan. Ang tanan gyud nga ihatag lang na ngadto sa mga kabos. Kanira bang mga kabos, mao man ni sila ang mga hangol kay kwarta, hangol kay balay, hangol kay yuta. Mura bag ang ilang pagsalig bas mga kabos nga kanang kabos nga tawhanon, ang ilang pagsalig naa sa mga butang ug pagkaon. Nilingay mong tupad. Ina hayman ka ni salig ron. Unsa imong gisaligan? Nya kung nisalig kas Ginoo, makuha ning tanang mga tao o mga butang sa imong kinabuhi. Basta tuwa ka nisalig sa Ginoo, it is enough. Dili ka angay magsubo nga mamatay ang imong asawa, imong bana, imong anak, imong ginikanan, nga masunog inyong balay, nga mahurot tag lunop dinhi sa Pilipinas, mura na ta og kana ganing nuwa, mapuno tas basura, kawaton ang tanan nato mga kwartang buhis, ani ra sang mga nagduma sa atong nasod nga mga buangon kaayo. Di lang ta maguol. Ngano man? Una, Wa na kinahanglana sa tinuod nga kalipay. Kanang kwarta, kining mga butang, kanang mga tao, dili na maoy gikinahanglan aron ta malipay. Sumagod kamong nagminyo. Nalipay pa mo ron nga naamoy kuyog. Ah, istorya. Nganong magsige mamong pangaway, nganong magsige mamong yaw-yaw? Oh, di pasabot, wa mo malipay. Nganong magsige man kadiyag, mangandoy og anak, nya inig nanay anak, halakusi sa anak, hapak sa anak, badlong sa anak. Og nalipay pa ka, wa unta ng mga kasuko, wa unta ng yaw-yaw, wa unta ng siging pamuyboy. Ngandoy kang naa kay balay og yuta, karong naa na kay balay og yuta, nalipay ka. Nalipay? Oh, gasige na kag yun, huy, kadaghang limpyuhon, kadako, pasgud. Ana, silhiganan, so di apay mga lawa-lawa, so di apay dali. Ana, na na sa riperonon, hala. Na problema ka, di na makalipay ay. Kanang kwarta, ngandoy tag kwarta. O niya, karon kanang naidaghang kay kwarta diha sa Kongreso, sa Executive Department o sa Legislative, paldo-paldo man na sila, milyon-milyon, bilyon-bilyon man ilang kwarta, nangalipay sila. Nay, gasigig away ay, gasigig away. Ang presidente o ang iyang mga kauban, sigig pangaway sa ilang kaatbang nga mao ang Duterte's Group. Ipapriso nila, ilang kasuhan, pero ang naas ilang panig sa mga Marcos Group, way kaso, way kuan niya, nalipay sila ana, wa gyapon. Kay ang tinuod nga taong malipayon, mangging higalaon, dili madinumtanon, unya dili sad bakakon. Labaw sa tanan dili kawatan mo na ingos Kristo, o gusto kang mubuhat og maayo, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ana, ayaw pagpatay. Pero dili pa na mo'y kompleto. Niingon man ang tao, "Ako naman ang gituman, Lord." Ingon siya, "Ah, gusto jud kang mahingpit, sa ato pa ma-perfect, hala, ibaligya na tong tanan." Pastilan. Bisag kanilang nanambong ron dinhi, kanilang nanambong ba? O kamong naminaw ron ako kaning orasa sa atong online mass. Og mobaligya lang gyud mo tanan ninyong katigayunan, apil ng balay nya inyong ipalit og raffle ticket og kaning slot. Sunod semana, hurot kining atong slot. Hurot eh. Pero ngano mang hinay man kaing irog? Ngano man? Tungod kay nanggunit tag maayo sa dili makalipay. Kinsa ra man diay gyud ang makalipay? Ang Ginoo ra gyud. If God is with us, nothing is lacking. Mo nang sa to, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Ang tinuod na gyud makalipay, ang Ginoo. Ang tinuod na gyud makalipay mao ang pagsulod sa gingharian sa langit. O unsaon man ni pagsiguro nga makasulod ta sa gingharian sa langit? Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, nya higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang mahigugmas kaugalingon labaw sa Dios, ang mahigugmas iyang kaugalingon labaw sa iyang isig katawo, wa gid nay kalipay. Mo na dinhi sa ato, ug naa mo'y ihatag dinhi na kwarta inyong i-donate, labi na karong simanaha, lipay kaayo ang mga batan-on. Nya malipay sad ta kay madayon gyud ang nga ma, nga wa tay problema sa kwarta para sa atong Parish Youth Day karong Biyernes, Sabado ug Domingo. Busa kamong naminaw karon, territorial og online parishioners, palihog og hatag sa inyong slot para sa PYD. Atong lipayon ang Ginoo pinaagis pagbiya aning tag 100 pesos nato. Ihatag na nato dire. Pwede ninyo ipadala sa atong bank account, pwede sa GCash. Pwede sa kwarta padala or pwede ginyo ibutang din hila sa ato mga sobre. Kanara, simple kayo. Nya kung inyo nang buhaton, 100% naamoy kalipay nga langit nun. Labi na gyud kana bang wa na kay hapit kaon, wa na kay kapalit og tambal, nga imo pag yung i-donate diri, pasti lang, lipay kay kaana. Ngano mura naman og nga guol nung iyong nao. Naliwat mo sa batan-on, no? Naliwat mo sa batan-on nga pagkadungog aw karing tao diri ni duol ni Hesus. Ang uban ani gon translation usa ka batan-on, pero kaning kang Mateo wa gihisgotag batan-on ba, basta basta dato lang. Maguol ta ngano man naghi nag unsa na kanang nagbase man gud ta sa atong tawhanon nga panghuna-huna, panglantaw. Inigingon na to, "Hala, way kwarta, nya wa na ko, masakito na kay ko, nya wa ko'y balay, nya wa ko'y, kun, hala, uy, kapait anang kinabuhi ah." Ang ga, lantaw anak kani. Si Saint Francis of Assisi, si San Roque, ug ang ubang mga santos, wa sila magsalig dire. Nagsalig sila sa ilang gugma sa Dios. Og ang pagtuo nga ang Dios dili mamakak. Ngi, lingay mong tupad. Ing na mutuo ka nga dili mamakak ang Ginoo. Mutan na ba? Tuo mo. Tuo yun. Nya, karon mobaligya na mo sa tanan. Ako bitaw, ako manang gikomit nga sukad ko na pare, moingon jud ko ang ako gyong tanan nga makita sa pagkapari, kolekta, donations, ako ginang ibalik sa simbahan or sa community diin ko na-assign. Naagi panahon nga matintal ko kay naa man sa ubang mga tawo nga mingon, "Pader, imo ni personal ni nimo." Nako, "Ay, i-donate lang na nga to sa opisina." "Ay, tuwa na, human ako didto, imo ni personal." Nya magdaan ako, magdaan ko. Ingon ko, "Ah, may sa nila kay doon ako'y personal." Nya igabot na nako ngadto sa akong kwarto, akong ihap-ihapon. Nga, di mo agi sa opisina ba? Nya magsige din kog ingon, "Lord, salamat ha kay di na ako'y personal nga kana yung donation." Naa man say mosulti nako, labi na inig-ampo nako sa Rosario, mingon, "Nganong imo manang kuptan? Kani dieng parokya, unsa man diay ni?" Nako, "Akoan, ako mo'y parish priest din siya." "Unya, ikaray, ikay amahan aning parokya. Unya, nganong imo mang personalon og dawat nang gihatag nimo nga di na no na matilawan sa imong mga anak? Ika ra sa amahan nga manika sa imong pamilya or sa imong anak." Ay, sakto day. Ako na lang sa kuha og balik ko. Adto na lang sa kus opisina. O, di ay donation. Iglakaw nga to. Ko, paitay. Wala na noon. Pero, lahi og kalipay. Kaya nga naman, kana batang empty ta kanunay, ako karon wa man jud ko ni claim bisag unsa diha. Naay kwartang moabot pero wa ko ni claim. Pero sige lang jud hatag. Malipay ko magtan-aw unsay nahitabo sa atong parokya, unsay nahitabo sa atong katawhan. Nya di ko mabalaka naabay mo abot nga kwarta o wa kay wa man ko magsalig sa akong kwarta. Nagsalig man ko sa Ginoo. Wa man ko magsalig nga ranang PYD. Ay, dakuan ning budgeta. Ana 700,000 ang ilang giset na luos lag paningil atong mga batanon. Kulbaan ko ni atong treasurer atong kuan. Finance, wala, kadakuan ni pa din ako. Ay, sus. Kaning wa bitaw tay kwarta, wa sa tay kakulba. Mo na nga niingon ang Ginoo, Ezekiel, mawa na gay ng imong mga mahal sa kinabuhi, ay gyud pagbangutan. Ngano man, kay kung nagsunod ka sa akong sugo, nya mawa na ng tanan diha nimo, pasabot, ako nalay nahibilin. And I am enough to make your heart happy. Oh, enough na ang Ginoo. Kanang inyo mga pintal-pintals naong, color-colors buhok, di na ay. Wa na, di na makalipay ninyo. Di gyud makarato lang na. God is enough. Enough gyud siya. Kanang pagsigig tigom anang kwarta, dagko og mga savings, dagko, enough. Pero magtigom tag kwarta para sa atong simbahan, para sa ialagad sa mga tao, magtigom og kwarta para sa atong nasod, para ialagad sa tanang katawhan, ug makaingon, makaklaim ta nga nahimo na tang rich country. Kana mo'y nindot. Ang atong mga leaders pobre, unya ang atong nasod dato. Mao nay timailhan nga way corruption. Pero kung ang atong mga leaders nahimong dato, unya ang atong nasod pobre, naay dakong corruption. Ako, di naman ko magkinahanglan og daghan pa diyang hearing-hearing, hearing-hearing to prove nga naay corruption. Simple ra kayo akong tanawon. Og nadato ang nasod, nya na pobre ang mga leaders, kana way corruption. Kung nadato ang parokya, nanindot ang parokya, unya ang pari, pobre, kana way corruption. Nadato ang diocese, ang obispo, pobre, kana way corruption. Pero nindot kay sakyanan ang pari, nakapamalit pagdaghan kay mga properties, unya ang parokya na nagbitay ang kisame, wa nay mga suga, perti pang lapukas palibot, wa pay klarong CR, mura lang kang niid-id sa lubi, kana naay corruption diha. Oh, kasuway man ko pag-abot na ko diri. CR ko dito anang atong CR karon. Nya mubuo man kay nag-ali dito atubangan. Pag tuyok na ko, uy, makita man di ko sa antika di ay. Anya masipyat ka, gwapa ka, kaklaro og paniper, di makita. Mutlag na pa ba kasi makita, no? Inana. Mao na nga importante, Ginoo gyud atong kalipay. Mao na dili ta makalimot sa Ginoo nga atong Dios nga nagpahimugso kanato. Nganong dili man ta makalimot? Tungod kay way nakataptap nga mga false happiness. Kaning gitawag diri sa Ginoo og inyong mga dili Dios. Dili mga Dios, mga Dios-Dios lang. False happiness. Mao bitaw nang daghan kay nato nagdepresyon, na stress, kamong na stress, kamong nagdepresyon, simple ra kayo na ang tubag. Biyain ang tanan ninyong mga gi-attach karon nga kalibutanon. Labi na mo mga masakiton, nga magsige mo diha og ingon nga, "Sus, kapait, kapait, kapait." Ayaw. Kalimti na lang ng kalibutanon, apil na ng inyong lawas. Nga isintros Ginoo ang inyong gugma. Ingna lang, "Lord, hapit na gid ni." Ana. Day na kay nanay kapalit na kag maintenance, day. Halalula, wa na ra batay kwarta. Ah, okay ra. Ah, Lord, hapit na gid ni. Ana. Magkita na gid ta ani. Ang Ginoo, ugma, kita na ta. Ana. Di ba? Nindot kay na eh. Relax kay ka. Mao na tinuod nga kalipay, kanang makabiya na kastanan ining kalibutana, unya ang Ginoo ra gyud mo'y imong treasure. Treasure. Okay, last na lang, lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna, hutda na rog palit ang slot. Na? Hutda og palit ang slot. Ibaligya na tong tanan didto. Og makabaton kag kalipay og makabaton pagyud kag kaluwasan. Kana bitang gitawag og a person who is happy and holy is the best person in the world. Daghang mga tao nga happy pero dili holy. Daghan sang mga holy pero gakusmod ang naong. So di na tinuod sila nga holy. Ang tinuod nga happy, tinuod sad nga holy. Ang tinuod nga holy, happy sad na bisag dili pa healthy. Si San Roque, happy and holy pero dili healthy. Si Saint Therese of the Child Jesus, happy and holy, pero dili siya healthy. No? Hasta si Padre Pio, si Saint Francis, naa man to sila yung mga stigmata, si Santa Rita of Cascia, na mo atake man tong ilang mga dugo diri, manggawas ilang kamot, sakit man to kaayo. Santa Rita, mo gawas ang dugo siyang oo. Dili siya healthy physically, pero happy and holy.